Ay buntag pag-usab. Happy Pista. Sa makaigsunan kasagaran sa ato ang kasinatian, ang kalampusan nga ato ang maangkon, i-attribute nato sa ato ang mga kaugalingon, sa ato ang mga paningkamot. No? Ang ato ang edukasyon, bahandi, ang atong abilidad sa teknolohiya, magdala ka nato sa sayom nga panghunahuna sa seguridad, sa ato ang abilidad sa pag-umol sa atong kalibutan. Ang atong ebanghelyo karong adlaw nagpahinumdom ka nato nga ang plano sa Ginoo sa kaluwasan sa katawhan mao ang iyang una nga initiative. Gipadala niya ang iyang bugtong anak sa kalibutan in a precise time, in a precise place. Si Maria, iyang giandamdaan uban sa tanan niyang gikinahanglan aron matuman ang iyang misyon isip inahan sa manluluwas. Ang misyon nga gawaston niyang gidawat og pinaagi sa pagtuon. So kining manindot nga paninginan sa mahal nga birhen ato ang pangayoon sa Ginoo nga mahuptan nato diha sa atong padayon nga pagpanaw nining kalibutan sa atong pagpalig-on sa ato ang pagtuon. Naunta sa tanan natong mga gihimo, himuon nato kini sa tumang pagtuo o paghigugma. Makaigsunan ang mga pulong nga murag refrain sa usa ka awit diha sa Biblia, ayaw kahadlok. Sa panahon nga Ginoo duol, our natural tendency mao ang kahadlok. Kita mahadlok sa atong mga kakulangan diha sa atong pagatubang sa tawag sa tinuod nga pagkabig o pagkabalaan sa kinabuhi. Kita mahadlok sa dayag nga mga babag diha sa dalan sa pagkatinud-an. Parihas ni Maria, kinahanglan mabuntog ang atong kahadlok pinaagi sa pagakos sa kabubuton sa Ginoo uban ang pagtuo o gugma. Samtang nagadugang ang atong pagsalig sa Ginoo, ang atong kahadlok mawala. Mangutana kita karon sa atong kaugalingon. Unsa may akong ikahadlukan sa akong relasyon uban sa Ginoo? Ako bang gi-surrender ang akong kahadlok pinaagi sa paghatag sa akong kaugalingon diha sa pagtuo? Mahinog palihog atong baguhon atong pagtuo. Kitang tanan, nagatuo kami sa usa ka Dios, ang amahan nga maagahom matanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mamakita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, Hesukristo ang bugtong anak sa Dios. Gianak sa mahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat usag kinaiya sa mahan. Pinaagi kaniya nangahimo ang tanan. Tugod ka natong mga tao ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo. Nahimo siya nga mailawat gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tugod ka nato, gilansang siya sa cross sa sugod ni Poncio Pilato. Naganto siya namatay og gilubong. Sa katulong adlaw na banhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa mahal. Ubalik siya nga mahimayawan aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug iyang giharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo magahatag sa kinabuhi. Nagikan siya sa mahan ug sa anak, dungan sa mahan ug sa anak. Gisimba siya og himaya ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa santos katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa kabunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot ng kalibutan. Amen.